Tungod sa dakong gugma sa Dios diri kanato si Jesus Christ, gipas-an niya atong mga sala aron lamang kita maluwas, aron lamang kita dili silutan. Iyang giako ang tanan nga siya ang silutan tungod lamang sa iyang dakong gugma diri kanato. Nag-ingon siya diri sa Isaiah 53 verse 4, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos, ug gipas-an ang atong alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Sumo nay pagtuo nato sa una nga nganong gisilutan man siya sa Dios, pero ato da itong mga kalapasan iyang gipas-an. Siya ni ako sa tanan silot para unta sa atoa. Iya na lang giako ang tanan tungod sa iyang dakong gugma kanato, aron kita maluwas, aron kita dili maimpierno. Sumao na atong hunaon mangayo tagpasaylo diha sa Ginoo, og dawaton nato siya ingon nga atong bugtong og personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Way laing Dios kay siya lamang ang nahigugma og nagpakamatay kanato.